and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Asa mga itong tiguan nga? Paspas mag-ainawa. Labing siguro, misuot ko din hidin. Di mahimo. Tanga Jo, kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tara rin! Animal! Huh! Ha! Huwag yun na to siya maabti na. Tiin ka to siya. Agi nga ni tipas maglang agyanan. Ha? Tinihir ba dito? Pero, nga nung misuot mo siya din, Jo? Nagkakahuya naman ni din, he? Lagi, o siya kung kibulga na. Sige lang. Mubalik lang siguro ta sa atong agi, Jo. Pabutol lang to siya sa atong hideout. Sumayo pa rin. Sige, tara. Mayo kay ni Aka Budiday. Hangyo lang ako nimo ba? Mas may pag-iuli na lang yun na nimo diri nako ang yawi. Oy, sa ako nang giingon ni Motor Ribs. Iulit ni nako. Kun, muaban ka nako karon dito sa ato. Kuya, kundi ko mo ba nimo? Oh, disam ni nako ihatag ni mo. Pangag sa ilo. Oh, Mau ba? uban na lang, Tor. Para wa na labad sa Bida gini mo Budid. Oy, wagi kalaki nang imong gihimo nako. Pugson jud ko nimo pagpauban nga di man na imong yawi. Ay, bala ka diha, ay! Bala ka. Si Bala. Bala ka, basta mo uban yung ka nakaw. Kinahanglan nga mo pauli na ka sa ataw. Oh, sige. Ukuyog na ko nimo. Are you sure? Are you sure? Magkayog na ka na ko, Teray. Ona. Ay. Mukuyog lang ko nimo basta ambiyo ng yawi. Ay! Oh. Diko. Kinahanglan mo uban una ka nakaw. Una na ko nihatag nimo ang Yahweh. Sigurista sa kay ka, no? Ay, Toral! Of course! Maniguro yung ko Torabia ay kay dili pa noong kamuuban na ka. Aw, alkans ko. Ulagi! Muban ako nimo. Ada. Siyo! Ubanan lang ni nato siya, siyo. Ay, tapa. Siya. Tapa. Sigo, siyo. Pero, Torebs. Oh. Pakuot sa ko, be. Nanasan. Pakuot sa ko lubot, be. Pero, Torebs, sabot ta, Sa? Torebs. Mubang yung ka na ko, hangtod ha. Kay basin ugi mo ra kong ihatod dito. Unya imo ra di ay kong biyaan. Ay, come on. Kuyugin na lang siya, Tor. You follow her. Total, kuan man, banag-asawa magid mo. Bitaw. Husband and wife. Bangag sa ilo. Bitaw. I agree. You have to follow me. I will follow you. Follow you wherever me go. Kurog now. Gusto sakto yung kalusyaw. Ulagi. Right show. Tara. Ubanan ta kasi niyo. Uban na ta? Oh. Usay uban na sa inyo. Ubanan yung ko ni mo sa ato. Dili inyo. Hanggaw sinaw ni mo. Tuna day. Hey, so, Torebs. Minaw. Gimingaw na kay ko ni mga magdog. Tagigda. Aye. Usa! Bangag sa ilo. Uy, hala. Wa pa magid mauli si Budi Daiming. Alas 5:45 naman, pero wa pa magid siya mauli. Ay da, mauli ra to mir, uy. Kaapasan ba ako niya, Ming? Uy, di na to mo apas, uy. Kay padung nang mungit-ngit. Pasagdahin na lang gud to siya. Mabalaka man gud ta, kay tiguwang naman gud to. Ay da, oroy. Gahi sa gutog utong tiguwa nga. Ayaw lang gud pag-ingon ana, Ming. Di man sa ta makapugos kun unsay ang gusto. Ang ato, bayang pagtabang ra gyud niya, di ba? Ingon ana ron oh. Hasa ta. Nabalaka na noon kay taniya nga wa pa siya mauli ang tudron. Ayaw lang kabalaka, Ming. Kung dili gid gani siya makauli karon, magpatabang lang siguro tag mga pulis. Oo
mas mayo gani siguro nga ato na lang na ipablatter daas mga pulis para sigurado. Ayaw lang una. Paabuton lang gid nato karong adlaw. Kay basin og mukalit sa tug uli dinhi karon. Na. Mayantag mo uli siya, Mer. Kay para sad ba? Dili sad ta mabalaka. Paabuton lang gid nato, Ming. Binuang. Binuang. Wa man tatungahan ni Budiday noon, Jo. Bitaw-bitaw din. Wa man siya mahapit ato. Gibinuangan gyud ang Budiday da. Pero din, wa pa ko rin mo sultihi sa rason kung nganong kalit atong gigukod ganiya si Budiday. Nah, ngayon ang pagdaghan og pangutana, Jo. Basta kay gusto ginako siyang maistorya. Kung gusto ka din, ato na to silang birasol. Pero, gabi na, Jo. Saan rong orasa, oh? Sa'yo pa man. Alas 7:30 pa man. Oh, mayo ka nga atong atoon? Narani mo kung sa imong desisyon din. Bueno, sige. Atong atoon. Kinahanglan yun nga. Maistorya na to siya. Sige. Tara. Lingkod sa bangko. Lingkod din do. Si Mirasol ba'y inyong tuyo? Si Budiday unta, tito. Uy, si Budiday. Kadiyot. Mira! Oh, tay! Oh, Dindo, kamo man gud na. Mayong gabi, Mer. Unsay ato ninyo din? Hain man si Budiday, Mirasol. Aw, si Budiday inyong toyo? Unta, Mer. Uy, hala, wa para ba ito mauli hangtod karon? Udto pa itong milakaw. Uy, asa man day paingon? Kuan, doon naman kuno si adtuon tay? Kinsa ba gyud to? Wa ra basad magsulti da kung kinsay yang adtuon? Wa din ninyo pangutan ah. Gipangutan naman tay, pero wa man siya matugan kung kinsa. Naunsa man tong tigwa nga. Gabiin na ra ba? Kuan, kanang, wa pa gid ay mauli? Na, ambot lang. Kung asa to. Basin og mi pauli sa ila. Bueno. Sagdi lang, Mer, tito. Ay, wala kaso. Mubalik lang mo niya bidinhi ugma. Oh, sige. Kung, inani na lang, kung mo pauli to din eh. Ako lang ubanan dito sa inyo, ha, din. Sige, tito. Palihog lang. Sige, din. Amping mo. Mer, ari una me, ha? Sige din. Okay. Hoy, Oh, tay. nganong wa mo mamusulti nga milakaw di ay Budiday? Na, abi mo gud na mo kadiyot ra tay. Pero sagdi lang, mapauli ra to siya, uy. Gabiin na ra ba? Dili maayo nga gabiin na siya mo pauli. Paaboton lang nato, tay. Basin og doon nalay gilangayan. Pas kang tinungtong. Nara sa Tuha spas ba yan? Bayan kalakiha taon siya. Bangag sa ilong. Nga naman, ha? Gihatag na magkaha niya ang yawi. Daki! Ha? Unsa. Tuwasa. SpongeBob. Unsay daki kiki. Daki ba? Ki. Oh. Nga naman. Dili kiki. Yawi ba yawi? Oh. Ki. Di wa pa, oy, wa pa sigurista kayo kung wa gihatag. Gusto niya nga mutupad una ko higdan niya. Kay iyarang ihatag kuno nako kanang magdog na gyud kuno mi. Bangag sa ilong. Giggles. Giggles. Kagilok po na toro, oy. Si gilok. Luod. Bangag sa ilong. Di, Lodor. Kay imo man siyang asawa. Si sawa. Ay kini binuwang na siya. Bangag sa ilong. Wa bito ko magbinuang. Dalimot ka. Nga si Toribio ug si Budiday bana ug asawa, husband and wife. Unya kay si Arturo man ko. Ha? Arturo Bangag lagi sa ka. Arturo, pero agi mong lawas si Toribio. Mo nang ang kunon yung ni Budiday nga iya kang bana. Makalagot. Mo na gisipukan sa kong osyo.
Bangag sa ilong. Chuckles. Kaniha giggles. Kaniha giggles kung chuckles. Agwantahan na lang siguro na, oy, ang importante nga makuha nimo ang yawi. Kay, plano maghani mo, nga ihatag lang sa nimong yawi, ngadto ni Mirasol. Emilio. Ha? Emilio? Gusto mo na eskwelahan? Dire. Mao lagi unta. Ayay! Ala, susinihin na lang. Total! Makigdog naman na siya nimo. Ayaw lang yung unsa. Oh, madahan. Unyag luguson ko. Ay, ayaw lang sa palugos. Nanggawa biyanan ng kalakiya, oy. Mapugos mo siya tayo ni bangag sa ilong. Amami lang sa budiday. Kana murag manok ba, hapyod-hapyod lang ba? Ana, hapyod-hapyod na lang. Unya, uyog-uyog kong gamay. Ana. Hangtod nga ba katog? May mayo siya, eh. Ano saman? Pikpiko ni mo. Unsa kag ikaw lagay tupad niya siya. Oh, kamon! Ikaw, pinsit lang sa Pinseto sa hawa ni drama. Kung na mahinoy imong ibalas ka niyon. Oh, para ba magkasuway sa kabon? Ano sabi na siya, eh? Ayaw ana, Tor, ayaw ana. Angel baya ko. Di mahimo nga imo kong tudluan anang mga butanga. Ay, nindot man siya na siya, siyo. Kay, pura man siya na siya langit. Naunsa, paminaw ganin ako, ha? Paminaw ganin ako, mas nindot pa na sa langit ka ng buhata, bangag sa ilong. Ay, no, ha, bad na. Ay, tinunto di, Tor. Yawa yung ka na, yawa yung ka. Kusog kang manintal. Smiles. Ay, nasa kay Ismailis yan. Yung ilang. Uy. Di anasad. Bungot siya ito, eh. Bangag sa ilong. Alamimi, kuno mo. Kuno? Mimi na ta. Ala, Bibi. Nangatog na ta. Tapad ng duha. Come here. Ala, napay kamera. Ato na dayon, Tor, para mahuman na ta. Nanangpit ng wakwak siya. Come over here. Uy, in English. Ala ka mo, overhear ko, no. Bangag sa ilong. Kakilok. Bisit biyan, eh. Bisit. Bida, nga nung naingo maniini taon. Oy! Bida! Dali na to, Rebs. Come here na. Mimi na ta. Bangag sa Oh, ilong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!